Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. Adlaw karon nga Martes, Enero 17, 2023. Samantalahan, among ihatod ninyo kini mga balita nga naipos sa CCTN, Polisa ng News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal at national, bukod sa kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang na may labot ang among basahon, yung mga text messages kapadangat ng ating tulumanon, ang weather report sunod, karong taod-taod. Ako si Manny de los Santos Rabakal, tapos nanuandan, kauban natin atong partner Buntag na nag-ilang taon na itong milabang palahon, si Konsihal Malukuano Inukat. Cons, may Buntag. Annyeonghaseyo, Sir Manny. Welcome back, welcome home, and Pit Senyor. Wara kay ko nag-inusara, sir, pagka Thursday o Friday, kay giparisan ko ni Dennis Tabar. So, nara ko na partner at that time. But it's good to have you back. And, of course, sama sa naandan, atong gipaabot karon no, ang ato ang weather update, ikas pag-asa. Pero wala taroy mga balita nga ipakita after sa atong break. Diretso tag paghisgot-hisgot because kagahapon ang atong Hello Cebu atong gigamit para ipakita sad ang katong mga nahitabo during the fluvial procession ug unya ang atong mga balita sa Sairi 47 ato sang gipakita ang mga award-winning performances sa mga nakadaog sa Sinulog 2023. So dita maglangan ato dayong ipadangat atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong dan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, coming in 2024, Cebu City Mayor eyes Sinulog, Philippines. Sa Super Balita sa Sunstar, 70 kabalay na sunog sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City, 116 ka pamilya ang apektado. Sa The Freeman, Sinulog 2023, leaner crowd, more garbage. Sa Banat News, sa The Freeman, Filipino-Saudi nga lalaki nadakpan sa buy-bust, party drugs, cocaine, nasakmit. Sa Philippine Daily Inquirer, losses driving onion farmers to desperation. Sa Philippine Star, BBM justifies sugar and onion importation. Sa Manila Bulletin, PBBM orders 2-month buffer stock of sugar. Ug sa Tempo, a grave insult Magalong on Kibuloy and Badoy claims. Mao kadtong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal ning tungura atong ipadangat atong latest weather update. Ikas pag-asa maktan, Sir Jomar Aclarino, may buntag. Yes, good morning sa tanan ug sa atong tanan tigpaminaw kinitong latest weather update karong adlaw. Ang low pressure area natong gimonitor na sa 290 kilometers silangan sa Maasin City, Southern Leyte. Samtang usa ka low pressure area na sa 125 kilometers kasadpan, amihan ng kasadpan ng Puerto Princesa City, Palawan. Padayon kining menos ang chance maging bagyo or tropical depression in the next 24 hours. Amihan naman or northeast monsoon ang nakaapekto sa lalawigan sa Luzon. Ang weather condition sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati generally for weather, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga thunderstorm. Padayon ta mag-monitor sa tamagi-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Hinay nga ito na sa kasarangan ng hangin masinati sa Visayas, ug kadagatan malinawan nga ito na sa kasarangan ang pagbalot. Ang temperatura sa Cebu 25 to 30 degrees Celsius, adlaw musalop alas 5:42 sa hapon, ang dagat muhunas alas 10:39 karong buntag, mutaob sa alas 6:17 sa gabi. Philippine Standard Time alas 7:48 sa buntag, gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST Jomar Clarino.
Daghang salamat si Jomar Clarino ug maayong buntag yung tanan dinas pag-asa maktan. Sa among pagbalik, mga paghiskot-hiskot, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat Cebu, may Buntag Pinoy. O sumapa, sinulog pa itong sigutan na pertinaghana ko ng basura. No, di katigo manghipos nga itong kaigsunan. 180 toneladas ng basura ang nakolekta sa mga sakop sa Cebu City Department of Public Services sa City Hall. Tungod niya itong mga tao nga pataka laglabay silang basura atol sa sinulog dito sa South Road Properties. Bisan kon dunay 600,000 lamang ka mga nitambong dito sa SRP or more than 3 times fewer. Mas gamay ko no. Sa ato pang katuluha, butang na to, if it's 3 times fewer, that means from 1.8 million, 600,000 na lang ang mitanaw sa SRP than the 2020 figure of 2 million gani ilahang giingon netong miaging 2020. This year, sinulog nonetheless left about 30 tons of more trash than the 130 tons 3 years ago. Kiramila Human, Mayor Ramos Special Assistant, may report na 181,000.4 katonelada sa basura ang ilang nagkolekta as of yesterday. Kadaghanan nini, mga plastic bottles, wood packs, ug uban pa. But ang mas maiti nga nagisigutan ko, no? Maingon natong post-mortem na nikon. Kining, while I was there, Korea, doon ay mga bisita sa akong anak na iyang imbitar gikan sa Metro Manila. As a matter of fact, one of them is a vice president of a big bank, a big private bank. Ang midool siya nako, yung siya, Tito, what's happening to Cebu City? Why? What's happening to your sinulog? Parang nag-away yung governor nyo at saka yung city mayor. Ako na lang yun, I don't know kung naaway ba talaga yun. Sabi niya, hindi ba politika yun? It would not have been politics because pareho man sila ng partido. Bakit ganyan? I mean, at least whether nag-away personally o the image na niabot sa dunggan sa tuwang mga kaigsunan na dili taga Cebu, ganit tingalit taga Cebu, nagtuo nga murag nag-away-away, nagbingkil-bingkil lang ato mga leaders, which is not good. Dili maayo, and taon taman, na ako, I was really expecting samtang nagdatan itong programa ko katong mga isukit-sukit na, gikwestiyonan ni Governor Garcia ang traffic o ang venue. Ang ilang kung gitutukan nag-istorya, ang venue, mahumana, mawa na ng lapok. Pero ang wag matubag ang traffic from the north, ang mga residents in north, na mga constituents ni Mayor, ni Governor Gwen Garcia, wa man gina matubag, wa gina na gusto pero gusto rin mo dito. Murag laing ka-icons, murag ingog kay para kanako nga not only one but a number of persons because ang gibitar akong anak including relatives and friends abot mga almost 40 or a little over 40 people. Siguro minugag mga napo ang nangutanan ako including sa ako ang mga in-laws, no? Nangutanan ako sa in-laws akong anak. Nangutanan kung sa man nahitabo na to dire. Na di ba mo naman tato gipahambog na united na one Cebu Island sinulog. And karon for the first time unite na ang one Cebu Island in celebration of the Sinulog 2023. Naingon naman ini nagkagubot ng bino or gubot pa tawag na to niana, or I don't know what really happened. I was not here. Kumusta man kon sa magkaimong kasulti ninyo? Well,
so much has been said about everything that happened, no? But the backing out of the contingents, as the governor explained, she did out of care for the children, the contingents, and in response also to the concern of katong nakatilaw gyud sa kalisod, katong humol sa lapok, guba ang props of Talisay, which was also the sentiments of Mayor Samsam Gulyas. But ang uban bitaw when it happened nga niinit, ang uban syempre di man malikay na yung mga bashers online, no, or na uban mga pilosopo online ingon nga unsa man nagmahay na batong mga ni back out. But I don't think that's the point, no. The point isn't whether na successful ba, niinit ba, nagmahay ba. It was the fact that the governor was looking out for the safety of the contingents. Kay what if sad og niuwan pud to, nagpadayon to, wa to niinit og gingon adto, maunsam sad ang mga bata nga nauwanan na earlier. Even now, I'm sure na uban na ang mga nangahilantan kay di man to lalim, it was very hot. Our people were there also. So then, di man sad siguro ta makaingon nga nagmahay kay nasabot naman to nilang gov even before the day of sinulog nga katong mga contingents nga ning back out, they will join the sinulog sa Carmen for the 50th sinulog anniversary in Carmen, I think next week or over the weekend. So wa man siguro nasayang pod kay mo performer mangyapon sila dito. They just did not choose to join here kay wa man nausab ang venue, and before when they decided mo man tong panahon nga puerteng lapuka. Yes, rain ako madungog mangod murag. Para kanako it is the comment ba sa tuang unity ang ilahang ipasabot, pero para kanako kanang dili komportable, that's part of the territory. Mo anagi kanin dapita kunya ingon ining crowd nga daghang kay tanan di gyud as comfortable as you're staying in your house watching television. Muna nga kanang mga yun ana murag unnecessary comments, but you know sometimes ang effect of murag ingon nga murag nakabangga unity na wa yun na ba murag lainan ko. But anyway, yun anak mga tao lain magud og mga kuan nga itong mga kaigsunan nga itong mga politiko, especially ang mga lumalaban sa itong mga politiko. Ang comment depende kung kinsay ilang gilabanan. So ang saad kon sa mga opisyal Cebu City sa Sinulog Cebu City misaad nga ang Sinulog Festival sa sunod tuig sa 2024 ay ang ipasalig sa publiko nga adunay dugang kalambuan nga himon alang sunod tuig nga Grand Parade nga himon gihapon sa South Road Properties. Hala, this early reklamo na mo. Oh, no, this early start the preparations para way daghang kuan makaayo pag yun. Atol sa awarding sa mga mananaog nitong Lunes, Enero 16, si Mayor Michael Rama, Baybao, na ilang suwayan sa paghimo o kapistahan na usa ka tibok nasod na kalihukan sunod tuig. Dili lang kaway Cebu Island, tibuok Pilipinas na kon. Di ba? Human gamita ang tagline nga One Cebu Island Sinulog 2023, si Rama ningon nga sunod na tumong sa kagamahanan sa dakbayan mao ang pagtawag ninig Sinulog Philippines. Ipasabot sa mayor nga ang mga maghudyaka nga moanhi sa dakbayan Subo aron makasinati sa kapistahan ilang gikan probinsya Subo kundi lakip sa mga silingang probinsya o bisan sa ubang kanasuran. O gapon ron. Pipila kaadlaw sa wa pa ang Sinulog Grand Parade nitong Domingo. Di patigbabaw mga pagsaway bahin sa kaandam sa venue, sa Sinulog. Ang gyapon na si Rama mingon nga ang mga organizer migamit sa tanang mga pagsaway mi talikway sa tanang pagsaway aron mga himong manampuso ng festival duman sa duha ka tuig nga pahuway tungod sa coronavirus. Kining according to news report nga kung gibasa ko ganina nga instead of the 2 million atong ni-attend niadtong sa Reverie niadtong 2020 karon after 2 years or mayon na almost 3 years 600,000 lang. Ano man ka na kon? What do you mean, sir?
2 million man kuno atong last 2020. Ang mitambong nga mga tao sa Sinulog Grand Parade. Karon kuno sa 600,000 raman lang. Ah, okay. Well, because of the preparations of the kasamok before the day itself. Doon na gina epekto kon. Oh, okay ka nang nakakitam sa mga tao ato. I think the photos when you left, wala namang ato good diri, sir. When you left, there were a lot of pictures circulating, videos circulating. Grabe ang kalapok, wa pa nahuman ang stage. Even our people nga nag-set up dito, wala naka-set up dayon. Even ang DYHP nga nag-coverage, nag-testing sa ilahang equipment on the day of the coverage na kay walay mga outlets dito the day before the event, daghan ba? So ang mga tao nakabantay nga murag kung muuwan samot kalapok, di sila ganan the hassle, layo kaayo ang venue. So I guess that's one of the reasons. And in fact, on the day itself, atong reports during the coverage, there were some who really bought tickets, wala na lang nitiwas because way atop init kaayo. So I guess that really mattered, no? The distance, the I don't know if it's right to say this, the seemingly lack of preparation because momentoy nakuan pud sa uban. And on the day itself, gabi tag 30 minutes ang gap sa mga performances. And those who were participating in the photo competition said also nga kanang wala na lang sila ni human kay dugay kay nanugod og sayaw. And it's very hot, sir, kay duol biag dagat, di ba? Samot pa nga, nag-abot ang init ba? Ang mga tumatanaw natong Domingo nagpahibaw silang kabalaka sa social media nga alimuot nga panahon ug way landong ang nakahatag kanila kaso. Ako, way dawa na ko, kaya pag-abot na ko kahapon ko, nakakita ko replay sa CCTN sa ato ang mga kalihukan sa Sinulog, hayahay kayo. Hayang-hayang lang ko si tanawa ko, batiag kainit dito sa SRP. Mao. Ato ni Zabra, nga di na pasagdan kining maong mga kabalaka, kay nagkonsepto na sila og plano alang sa mas maayong grandstand area alang sa publiko at sa Sinulog sunod tuig. Dugang paskonsihal nga dili na bago ang traffic gridlock atol sa sunod. Wisan ko sa downtown area pegayon ng Grand Parade, naghuot yapon ng traffic. Right, inoda sa gasa. Pero atong klaruhon nga ang concern ni Mayor Garcia, ni Governor Garcia is katong gikan sa South. Tinuod man, na dili sila maka-shortcut this SRP. So ang tanan gyud nga traffic from the south, anha gyud mo agi sa provincial road, and you could just imagine the humongous traffic. I don't know, pa'y naka report nato sa traffic on print, no? Tingalig nato adlaw na i-report wa pado pamako dire. So mauna ang maingon ba na to, all is well that ends well, and I hope that the bickering, if you call it the bickering among government officials nga mahunong na ta after all is said and done. Ang ako ba ng kons, kanong ni-appeal man siyang Mandawi sa Pulapo? Well, they issued a statement of support to the governor. When the governor decided, kay wala pa man yun ni-decide si Mayor Michael Rama and he did not get back to her, then the governor decided that I cannot risk the contingents, no? After what she saw with the experience of the Talisay contingent when they did the blocking. And so she issued that statement. She decided na lang sa Chamsayo, pull out ang contingent sa province, and then Mandawi and Lapu-Lapu followed also. Lagi. Ibong na ko nga, eto, ang mga political allies mo nagpaluyo tungod kay, ang Mandawi is a highly urbanized city. It's not under the province, and also Lapu-Lapu City. Muna nga, they're independent to decide. I don't think it was political at all. I think it was more because of the situation at hand. Okay. Yeah. So it's not traffic, nila gyud tanaw nila ang venue gyud. Yes, and the conditions at that time, mo tong na concern sila sa safety of the contingents. Okay. So I don't know, appeal ba sila sa kwan?
Nangandam naman karong Enero 22 mauman ang 50th sinulog dito sa Carmen, Cebu. Yes, mga Nangandam apil na sila. Kapitolyo, Mautoy kaya na mani- desisyonan sa gobernador nga mo sila mo apil diri ug dili gyud gani mo adtog Abeliana. Di sila mo apil sa sinulog sa SRP, and then aron di masayang ilang effort ug hago adto na lang sila mo apil sa sinulog sa Carmen. Okay, muna. Na sub-sub kayo ang pagpangandam sa mga mahanan sa lalawigan sa Sugbo o ingon man usab sa mga lungsod sa Carmen aron mapahigayon ang 50th Sinulog Festival tungo ang mahimo karon Domingo, Enero 22. Una sa mga nipaybaw, si Cebu Governor Goem Garcia nga musalmot ang napo ka mga contingents na ning pull out sa Sinulog Festival sa Lakbayan sa Sugbo. Paibaw ni Garcia nga mapahigayon ang lungsod o sangka excuse me sangka sa kategorya talis na po ka mga contingent nga may gitaganang premyo sa alang kanila. Sa listahan sa Carmen Tourism Office, moabot sa 22 ka mga contingent ang musalmot sa kalihukan. Ang napo midugang sa 12 gikan sa barangay ug open category diin duna usay gi laumang magagikan sa dakwayan sa Sugbo ug Mandaog Naga City. Aron mapahimutang ang seguridad sa lugar, gipagkikita ni Garcia ang kapulisan, Philippine Coast Guard ug ubang mga ahensya alang sa apsay nga kasaulugan. Ang sitwasyon sa trapiko, ang usa sa concerns ni Garcia nahatagan na sa plano. Sa pasiunang pag-isusi, gibutyag ni Max Villamor, tourism officer sa lungsod, nga mahimo gyapong maagian sa mga motorista ang lungsod. Ngadtong Enero 14, ni pahigayon na og inspeksyon si Garcia sa lugar kung diin ipahigayon ang sinulog. Ipaibaw ni Carmen Mayor Carlo Villamor na dili usab magproblema ang mga contingent sa lugar na katulgan o kapasilungan sanglit bukas ang Department of Education kung DepEd sa pag-abag sa lungsod sa paggamit sa mga tungaan o classroom. Gawa sa pagpangandam sa sinulog karong adlaw Enero 17 kanang dawaton usab niini ang mga turista nga og bisita ato sa suroy-suroy sa Sugbo sa amihanan. Oy, maanda may suroy-suroy ator made. Lakip sa mga destinasyon na unang bisitahan niini ang Konsolasyon, dayon ng Bustela, Carmen, Tapogon, dan Bantayan o Medellin. Okay, we wish the organizers nining Carmen 50th Sinulog Festival karong Domingo, Enero 22. As many as there are celebrations, mas makayo kay daghang turista ang mga makani. Di ba, Con? Yes. Unya, talking about tourism, ako doon ay 17 billion 700 million pesos ang budget ang gitagana ang nakuha igahin sa House of Representatives alang sa paggasto sa national government sa Tourism Road Infrastructure Program, TRIP, karong tuiga. Basta infrastructure, this is not under ni Cristina Frasco, no? Doon na may lain ini nga To answer. Under na siya sa TIEZA, kanang Tourism Infrastructure. Yes, okay. Tourism Infrastructure. Si Quezon City Representative Marvin Rillo, ang House Tourism Committee Vice Chairperson na kanayon, sa iyang pamahayag ng fresh funding sa TRIP in the 2023 budget will be spent to construct or upgrade roads leading to declared tourism destinations. Nindot ne.
So Ang kanang used to trip, develop- sir, the Tourism Road Infrastructure Project is partnership na siya with the Department of Tourism, kanang sa TIEZA, ug sa House of Representatives, so plus the LGU. Nakanumdum ko ana before nga ang LGU mutabang og identify together with DOT in the region kung unsa nga mga areas leading to tourist destinations aron mo ilang i-propose nga for the improvement. Ang murag part sa requirements is kana yung naay duol nga gi-develop or na-develop na nga tourist attraction or tourist spot. Ang Department of Tourism o ang Department of Public Works and Highways ilan na din himuon ang maong proyekto si Rillo Nagarayon nga usa mo adjourn ng Congress last month. Ang House of Representatives ni approved na ang third and final reading a total of 34 bills seeking to declare an even number of sites as new tourism destinations. Sa Luzon, ang naprubahan na bagong tourism sites nag-apil sa Wawa Dam, sa Rodriguez, Rizal, pa Pulilio Group of Islands sa Mauban, Quezon, ang Pilis Falls in Samal, Bataan, Naruron Falls in Dupac sa Del Norte, I'm in Dupac, Nueva Vizcaya and Puyot Springs National Park sa Ilagan, Isabela. Sa Kabisayan, ang mga bagong dapit nag-apil sa Lulugayan Falls sa Calbiga, Zamar, Suhoton Caves and Natural Bridge Park sa Basi, Samar, Ulot River sa Paranas, also in Samar, Islas de Gigantes sa Carles, Iloilo, Tambalisa Island sa Concepcion, also in Iloilo. Sa Mindanao, may Region 7. Sa Mindanao, nag-apil kini sa Pinandagatan o Managong Falls, both in Sibagat, Agusan del Sur, Vega Falls sa Prosperidad, Agusan del Sur, Lake Kimbang sa Talacogon, sa Agusan del Sur, gihapon Mighty Creek Park sa Tagolonan, Lanao del Norte. Okay, talking about tourism cons, this is my experience, and I hope this will be replicated here. No? Yeah, di man ko tig-suroy-suroy cons, but you know, when I was in Korea, and ang very sad experience the cons is, wa ko magdala sapatos cons na ko nga para sa kasal nga itong. Ay gusto magis lang bagpo, and then ni volunteer si Jade akong anak na taga-US. Ingon siya nga, ako na lang dahil sa imong, ako na lang palit ng sapatos doon dad, akong dado na lang dito. Ang naitabo ko kay, because of the situation in the US, sabi na sa California, affected sa San Francisco. O na ang iyang Atong flight disruptions, no? Connecting na sila. Yeah. Connecting na San Francisco to Hawaii, Hawaii to South Korea. Pag-abot nila sa Hawaii, na sila kaabot silang connecting flight con. So they have to stay in Hawaii overnight. Ang nahitabo, pag-ari na padung na sa kining South Korea, okay kayo, nakaabot pa sila on the day sa kasal, sa Buntag. Pero ang nahitabo ko, ang ilang maleta, Mabili. That means ang tanan, ang gown, ang akong sapatos niya, ang Amerikana sa iyang partner ni Steve, everything tuwa dito ang sunrise. Anyway, mura, panik na, sige kita na kong sapatos dito sa Myeongdong niya ako. You know what happened? Tungod kay akong amigo nakakuan di man ko tiglakaw na kons kay iba naman kay after din ang programa work from home dito man yan dahil kung tanaw sa TV lubog na yung skatrikos katog niya may lang kayo makaguha ko once a week or even sometimes kanadto tagurak buwan sa kumagawas tuwa na ko exercise kons sa lakaw magsakit naman ng akong kuan joints akong paa kung lakaw kung layo gipahuam ko kanang cane agihatagan yung cane naigikan sa US ang amigo ni Buhay Kapitan kaya isa makatabang na ni mo man gamit ako karon ko sa dependent man ko sa cane
Di doble naman hinuon ako ang problema na ako di ko kala kaugway kay hindi kinahanglan sa kumugunit sa kumuwang kabot kung apo. Siya si Cody yun, di ba si Poco, di ba si Jade. And you know what happened kay Taran, so and the shoes, Korea cons, ang ilang exchange rate is 1 peso to something like 21 won. So dako ka kwarta. Pero ang ilaasan nga presyo dito kon Millions. terrible. You know, ang ilang formal shoes nga gitanaw dito kon is 16,000 pesos a pair. Actually, So, expensive man dito ang sa Korea. Baratuhan kayong apkit na 8,000 kapin. 8 pesos ha. Ingon ko palitotan lang na. Kay wa ko masulob kay anong gida rubber shoes naman gyud panon nito. Ako may gani kasi Jade ka ng suri-suri sa kay pakilagi palit siya kung siya isulob sa impress. Sadat kining ayon na lang palit. Mo to nakapalit siyang Zara. Mas barato pa noon almost 4,000. Yeah. Very expensive ang Korea. And then while we were looking for the department store naroon makapili ko sapatos nga lower unta sa 8,000. Ingon is Poco, kay Poco, this is the third time na kanan sa Korea sa Papangan. Let's approach those kids in those guys in red. Nagsulubog red kon. Pag doon ako, kita na ko suluyugon. Tourism Information Officers. Nagsuloy-suloy sa daan, fair, babae laki. Pagkutaan na Poco, I would like to know a shoe store. Tagaan na gagol. Yeah. We've been there already. Other areas na. Kompleto ang tagaan pa kanila ang kanang leaflet aron to guide you where to go. My God! Nano ko man tayo na kon? Desks at the airports and some places. But good to have that, no? Yes. Duha ra ko nakatawo kon pagsusuroy Walking sa around. in a busy the street like masa man na to ibutang diha ba sa Lapu-Lapu diri ba sa kanang areas pa nga sa Magallanes High foot traffic, oh. My God, iko duha ra ka tawo musuduan na daghan yung mga GO nga report lang pizza 15 abot pa man naman anyway muna ako ang nakuan ko and very nice very. So that is that muna ako na-discuss ako na they're talking about tourism budget and I hope they have a budget for that. Two people in a very busy intersection which can extend help to so many people. Breaks at akon? Yes, balik ta. Human sa pipila ka pahinumdom. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy. Cons, ako i-recommend mo, Cons, during your next vacation, you go to Hawaii, you go to South Korea during winter. South Korea is beautiful. The most beautiful season may be winter and spring, but winter kono kay murang ganahan kay ka because og dili winter kon it's just like any ordinary city. Murag naara ka sa Makati, you know, with all the high-rise buildings, nothing. But because of winter, the snow, sabi na gyud ka experience sa snowfall kon, manakop ka sa snowfall nga murag mga gapas nga mga tagas and then kanang magpundok ng mga snow dito silang kuan imong puniton. Murag nindot kayong experience and og panahon sa mga istorya ta og kanang tourist spots layo ra kayo sa Pilipinas kon. Layo ra sila Cebu sa matter of fact. But my plans them develop because they have the money. Muna nga well, because of the snow, when nakanindot lagi mga, so di na ko magwanta, Nani Island, o kailangan pag-apot na ko dito sa land of the morning come, na flowers. Pareho gusto flowers rin, pero the snow lang nila dito. Di na ko magwanta, nagpabiling ko sa bus. You know, thermal suit,
Pagkaman sa pawan pa nako og kanang wool nako nga jacket, gisapawan pa nako og kanang trench coat nga wool. Gisapawan ang akong liog na apay kanang wool nga tuwan nga para murag dili lang kay scarf kun dili kanang lingin yun kon. Yeah. Akong kao nun ana pandidere. Well, expected more layers because it's like -3, diba? Oh, -3. Grabe yan. That's initially, supposedly, we were going to have New Year. So we were supposed to have New Year there because we have a friend, I think Jade knows her also, who has a house there now. But we decided to move it to probably this year. So most likely by Christmas, we'll spend it with friends there. You go to South Korea is the best Hopefully. during winter. Hopefully. Nice. Pagpili lang yun ang lugar kung sa kapalitan because Korea, kasabot na di ko ganong mga Koreanong manig Pilipinas despite of the fact na exchange rate silang kwarta gamay kahit tanan ha? As compared vis-a-vis the Philippine peso. Pero barato man itong balitunon ni kon. Could you imagine, ordinary t-shirt kanang murag parehas sinulog t-shirt, kanang printed ni sinulog? Yeah. That's 450 pesos cost. Kanang bitay sa night market, kanang naas kilis dyan. 450 pesos. I mean, it's really expensive. Ang ilang kaon kanang lobster nga kanang gitaw mga street food, lobster nga kanang medium kuan lang nya murag giluto lang murag gisalad nya gipikas gibutang ibabaw. That's 1,000 pesos. Ang breakfast, although 5-star mo itong hotel gibook ni Jay na mo sa lote. If you go down to the second floor sa among breakfast, murag kang milyonaryo ko. How much? 20,000. Yeah, sa Lotte World. Oh, that's one of the destinations. 1,000 pesos. At pali pamahaw. Kasi sa kinaon na ni. But doon na said, if you know how to look at the place, kita mo dito kanang whole bar, kanang barbecue cons, kanang barbecue na beef and pork. Eat all you can. 700 pesos per head. For my senior citizens. Di magamit. 700 pesos per head. Eat all you can. Way labot salad, way labot soft drink. Kimchi, free hapon. Yeah. May pa diri di ay naaray tag 500. Samgyupsal anli. Anli. Pero pag abot na ko sa hotel ko, pag rest na ko, pag taon-taon, yan sige, rest ang mga 1 hour and then you would dress up for the welcome drink sa mga together with the guests. Pag pukaw gina ko, nigahi na kong kamot ko, arthritis, ni cramps na akong mga bitiis ko, tungkol sa kinao. Wako ka-appeal welcome drink. Hasta nisura na akong lakaw dito, sampay ita, I mean, you know, limited kaya akong movement, especially with the cold, especially with the rain. Kanang bugnaw ko niya doon ay hangin. Oh my God. Yeah, I think that's the concern. You go to Korea and then remember katulad yung gituan sa Taiwan. Yes, not Okay? even. I might be there. Kay Suba para Jade, okay? Ayan, I love next. this branding na to, nag-reunion na to. Iyang ingnan si Joy. Ate Joy, you prepare our next trip to Yeah. Taiwan. Taiwan Kana is nice mo na also. ang dugay pangandoy. Kaya ra na nimo sir, bearable for you. My worry is for my mom if I bring her to Korea because I know it's very very cold. Yeah, di makaagwanta niya ba? Dilig yun. Init kayo, pero tugnaw, basta labi na yung hangin. Mahapi ana, amuarag yung anak nga murag way kulba sa bugnaw. Adunggan, hindi mo ikuliran, murag matangtang. You go the same time you go to Taiwan kay para bugnaw sad, but bearable ra dito, better compared to definitely the snow in South Korea. Oh yeah. Okay, let's go to other istorya. Kini bang kang Centeno na reappointment kang pagtangtang kang Lieutenant General Bartolome Bacarro as the acting chief of staff. 5 kabuan rin taon ni Lincoln. Primero ni Centeno, and then gitangtang. Kunya, ilisda ni Lieutenant General Bartolome Bacarro. Pag human sa, after 5 months lang taon ng Lincoln, gilisdan sa balik ni General Andres Centeno. Nga naman eh. Suma pa ni Marcos, tingog na kanang Marcos. Kanang reappointment
ni Centino mo'y ako ang paagi sa pagpatuman gyud sa seniority issue. Buti pa sabot nga mas senior si Centino. Ay, the reappointment of General Andres Centino to head the military was a way to mend issues around seniority in the armed forces of the Philippines. Tuma ni Marcos. Si Centino, mipuli kang Bacarro, take over ng taon nitong Agosto. Unya, pagawan Centino, ni serve as Chief of Staff gikan November 12, 2021 up to August 8, 2022. Unya, karon gibalik na sad. Pero ang istorya kon, ang istorya nga kung naibawan mo ni, istorya ragon, kanang sa mga marites nga Marites. si Kuan, si Vic Rodriguez, katong Former Executive Secretary. Wa gyud ay kagusto si Kuan nato. Wa gyud kagusto ang First Lady nato si Lam. Araneta Marcos. Oh, si Lam. So karon sir, kani kunong mga rigodon are all kuno offshoots from the cleansing. Unya, ang katong murag ipugos gyud yung mga parente niya, mga amigo niya nga murag dunay murag under the table ba kon nga mo'y pagduda ba under the table aron ma-appoint na nasa pwesto. Unya, katulang sugar importation. But, nanon apil mas Bacarro, kay kini des Bacarro kon murag natundo na ekonomi pagka-chief of staff tungod sa ni Vic Rodriguez. Oh, so mo ilang giingon sir nga while nobody is going to accept it and say it on the record, but ang mga storya is that there is a cleansing of those appointed with the basbas of Rodriguez. Paita, no? Unang kanakiha ba, murag unang ni-issue mag-statement ni si Liza Marcos, si Mrs. Marcos. Yun siya, ay gamit ako nga, ha? Doon na kayo gamit ako nga, ako yun na akong bana nga, dili ipa-point. Yun, di mo, uhungan niya bana, kaya ano may bana, dili ipa-point. So, mo man to, tungod man to kon, katong iyang giingon isap-isap, ambot pa sabot na to kon si Bacarro, na gilis na nagbalik ni Centino. And then, hopefully, huwag mahitabo for a destabilization effort. And maayos sa kuno ni si Centino. And kana rabasan kuno kon si PNP chief, si Azurin, tausan kuno na kon ni Vic Rodriguez. Then I guess that's all that if that is true, then I guess that explains why the move of Abalos to have them all resign, courtesy resignation. Kuya mari atong gobyerno. So, isog mo sa dining mga kapil-apil man, okay lang tato. I mean, you'll be assigned in a position na prebas First Lady ka na ito nga si siyang mama, si Imelda Morales Marcos. Powerful siya, but dili siya mag-apil-apil sa kining turf sa Yambana. Adto ra siya dito sa human settlements, sa parang uban diha. Adto ra siya dito, Metro Manila Governor. Adto siya dito mangisog. Pero karang uban na nga sa military, sa murugwa siya labot na. But apparently, sa gipasabot, amot tinuod ba ng iunin eh, kuya na sa tinuod siya bakulang, na muraman og wide gayo of power si ang First Lady, na muraman og what you want, you get. Kita, no? Anyway, si Marcos kuno si Presidente Marcos, open kuno siya nga makiistorya kang President Zelensky, Volodymyr Zelensky sa Ukraine. Kuma pa niya dili tinuod na ang hangyo kuno ni Zelensky na magkita sila, mag-istorya sila, mag-meeting sila with Marcos na murag snap kuno sa presidente.
Giklaro ni Marcos sa manang Embassy of Ukraine sa Malaysia na doon ay jurisdiction over the Philippines. Kanayon, nga ang Manila, kato pa ang Malacanang, wa pagyod mo tubag sa request sa pinaagi sa phone call between the two leaders. There was talk of it a few months ago, but it just was not discussed. That's why we're surprised that the special envoy came out and said, we were not responding. We responded, but we didn't get the schedule, ni Marcos, the interview with reporters. Padung na siya sa Switzerland, mitambog siya sa World Economic Forum. Last week, ang Department of Foreign Affairs Undersecretary Carlos Torreta nagkanayon nga ang kalihukan sa Charge d'Affaires, Dennis Mikhailiuk, sa pag-publicize sa request sa Ukraine for a meeting was not a good diplomatic practice. In an interview with ABS-CBN News Channel, si Mikhailiuk apologized for the supposed misunderstanding. Sumani Marcos, wala siya problema na magiging-istorya kang Zelensky, noting Russia's war in Ukraine. Of course, we are on the side of peace. Any expression of support that we might feel are needed, we are happy to provide. Kung ipagutana kung ang Pilipinas willing ba mo support sa peace plan proposed by Zelensky, si Marcos na kanayon, the matter was for Ukraine and Russia to discuss. Bitaw, kwento sa anak ko, kay kung panalitan niya, mahiubos niya ng Russia na to. Yeah. Naghanap ba kinahanglan sa Russia? Oil, and so on and so forth. Gamhanan sad. Doon? Gamhanan sad ang Russia sad. Bisag kuan, naasad na si powers. Yeah. Pero wala naman tayo panahon ko. Oho, paspasa oy. At sa ipadangat ang giandam ni Tatay Dodo nga niyang pulong kinabuhi. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Ang paglitok nini, tamis kayo alang kanato mga Katoliko. Maman gani nga ang pag-ampo sa Santos nga Rosario, gihimong debosyon sa tanang mga Katoliko. Why do we pray the Hail Mary? Wa kita mag-ampo nga kang Maria. Kita naghangyo kaniya, ngay ampo kita niya. Dako kayo ang role ni Mary sa atong kalwasan. Kay diya, kini magsugod siyang pagsugod sa kabubuton samahan. Sa Lucas 1:38 nagaingon, mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo. May tabo unta kanako ang imong gisulti. Mao kini ang oras nga si Kristo miabot diha sa katawan. Busa dili mahimo isalikway nato si Maria. Pag himo ni Jesus nga bino sa tubig, gihimo kini niya tungod sa hangyos ni Mary. Kini mo igong kamaturan nga si Mary ang lamang sa atong pagtaon o demosyon. Tungod kay siya, inahan sa atong mahal nga Jesus Kristo. Busa sa imong pag-ampo sa pitaw usab si Mary, pinagi sa paglitok dinhi. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Maigsoon, o kini ang pulong nga naghatag kanatong giya karong adlaw. Mag-ampo kita. Tanan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Nagitong amahan, salamat sa imong paghatag kanamo sa mahal nga Birhen. Salamat nga siya niya uban kanamo nga among gihimo usab ngayon. Kay kung wala si Mama Mary, walay makapahimanglo kanamo pud kami na isalaang na sa among dalan. Siya isip among inahan ang kanunay nasa among kiliran nga maghatag kanamo og giya ngadto padulong sa imong bugtong anak ka Jesus. Amen.
Mansamahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much. Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At ang mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Adel, Sir Raymond, Sir Bruce, dari sa studio si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Malu Inokanda Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye!